I can't even. You just watch. Lagay kay baga. Kaya? Duglok ko kay. Lamig jamo. Tumoy? Yeah. Ito, paat na na. Lag. Kapag nandito yung pagkaolingan. Abansa ka paruman, magmakaran. Pag uli, sabo at tulo na. Abot yung mangga. Doon mag-held ng ka. Yung mas missing siya sa mixture. Ganahan mo kung maningog ng mga manok, man. Pag pinabayaan nimo tong imong na-reach nga momentum. Nga na oh. I can't cut the onions anymore. I know. I can't even hold it. I like to cook for other people. I feel like just myself, I'm like, that's too much work. Plus, I only know how to cook a lot. Like, I don't know how to cook a little bit. For example, for tourists, like I think tourist people more often go. Because I think if me Filipino as a passport holder, I think I still need to apply for visa even if I only go to Hawaii, diba? Because it's still part in America. Okay, maadjong adlaw ninyong tanan. So aning adlaw is nagkatapok among pamilya which is side sa among mama kay nanguli man sa mga igsuon sa mga balikbayan, mga bakasyonista nga gikan pa sa Amerika ug Manila. So manang karon busy mo silang pangandam og kanang kanon namo para unsa para paniudto kay mura man po ni siya og Thanksgiving kay magpasalamat pud sila nga nagkatapok lagi silang balik kay mga nagkatiguang na jud ta. Nya kami pong mga pag-umangko nagkatiguang na jud pud. So life is short so we need to cherish every moment as long as we can. Kay we don't know life, o diba? So dapat always mag-spend kita og mga good memories, positive vibes, o diba? So dapat na jud na siya pansit, di jud mawa ang bihon-bihon pansit no kay panghabang buhay. Sa igaagaw po no ni siya. Parehara bag now.
Parehara ba mi og naong murag magkalayo magkalapit parang ganon, di ba? So nagprepare na pud ni sila og murag marinate ni siya og manok unya nangaon sa jud mi una kay diri na ko na mahaw kay sa jud mo ko ning mata kay awa laging gibidyohan ang mga palibot, ang mga ASMR unya syempre na po na si and that's it, this is Lucid. Di ba? So kita na mo aning ang niagi nga video nga siya po'y galuto kay syempre siya jud ang queen ng kusina. So sa pamilya jud na mo siya jud tawag aning maghari sa kusina. Kuwi na gani hari pa jud, adyo ko kasabot ani ang voice over. Zawa ko ni tabang og luto aniha kay videographer ta for today's video kay gusto no pang videohan ang ilahang mga panghitabo kay para nadyo sila i-look backward whatever they want in the future. Diba? Kay for the next 100 years, hopefully no nagya po YouTube for the next 100 years kay mga wa nagjutang tanan ani after 100 years. At least ang mga next generation nagya po sila alam mo din ni nahitabo 100 years ago. Diba? Usa karon nagpaburot sila balon kay kanila ging napo sila Thanksgiving ba newly renovated nga house kay bahay bakasyon kay kaning bayan ni bahay ni siya sa ang lula nga sa bata pa jud kumo na jud ni siya mga pormahol na lang siya mga changes kay na tiles na ang sawo kay sa una sa mintor mo to nga hamis nga mula gipurwakan nya kan ipakita ninyo ang porma sabay sa ang lula nga grabe ka nostalgic ug therapeutic. Sakto ba to ang word nga gigamit nga mao po jud siyang mga hulmaha sa mga bata pa ko nya kani silingan po namo ni nga manglaba pod sa among tubod kay syempre wa jud tubig rong panahon na kay naguba lagi ang makina sa supply sa among tubig so wala jud supply sa tubig so murag halos tibok Bohol man siguro ganihit og tubig ro galibog kung anong ganihit og tubig nga gipalibutan man tami og dagat. Anya karon galuto na po ni si and that's it, this is Lucid og kanang tani ni isang gipirito kanang tawag aning mura ni siya og karahay kay magama lagi hamonela. Diyan na po'y guso kay lahi ra jud ning naiguso kay murag mo jud nimo timbang-timbang sa imong kinaon. Diyan karon magluto na po mi og spaghetti. So lahi po ni siya pamaagi kay gibutangan siya og suriso. Ang suriso na si Zanya gagisa daan og kanang ahos, nya gigisa tong suriso nga gidugmok-dugmok to si Zaba nga kuha na gud ang silupin. Unya nagibutangan og mushroom ug hotdog usa gibutang na ang spaghetti sauce. Unya mix it all together and after na is i-mix na nimo ang pasta. Mo ni siya ang Filipino way jud nga imo jud na siyang sagulon daan kay para maangay jud ang spaghetti sauce. O kay imo na siyang itag sa tagsa basig nay magnilaog og sauce away iabot ang sauce ang uban. Diba? Ya karon gatimpla na pud sa hamon nila gibutangan siya og bino, gibutangan og pineapple juice, unya gibutangan og asin, sani putong gipamutang. Unya ketchup kay kuan lagi to sa katong kalimot pud na iro maningog do di ta maka-continue og kuan voice over. Sa karon after to let it simmer latong hamonela kay kuan lagi to hamonela lagi kuno nga dapat murag manamis-namis ang iyang lasa ba. So man gitimplahan jud siya after gipirito unya na ay manok nga walay chicken fry kay bawo. Unya karon hotdog nga gibutangan og marshmallow. So tell me you're a Filipino without telling me you're a Filipino. So kung naa gani ka mga hanahanda nga inang hotdog nga gituhog og kanang kuan gibutang og marshmallow but pasabot Filipino jud ka. Di ba? Sa napoy mga ugangan sa auntie nga ning tabang. So what's the difference no sa culture sa Filipino to other culture kay even if you are kanang mother-in-law ka sa auntie or sani ka pa nga igagaw sa igagaw or silingan sa silingan but you are still connected. So that's what kanang difference to other culture. English lagi taon. Sa karon magpansit na pud ni si Jamo ni siyang ugangan sa auntie. So lahi po ni siya pamaagi kay gitimplahan niya dahan ang biyon. Karon dili na daw kuno magkaraw-kalaw. So gitimplahan na sa atong paminta og tuyo nya karon gigisa na ang panako together with the karni nga gibutang og shrimp. So dili sa mo ko tigbutang shrimp sa ang bihon no. Nagibutang na ang gulay nga bagyo beans nga sili atsaw nya gibutangan og kanang gamay ra nga gulay ang gibutang kay siguro ang iyahang pinapansit karon is kana betong dapat focus jud ang pansit dapat ang queen sa karon is ang pansit. O di ba dapat manigbabaw jud ang pansit para mas mapansin jud ang pansit ha. Karon gikaraw na nagibutang na ang bihon. Kay mula gino siya kanang dili na ka too much magkaraw-karaw kay karaw naman siya daan. Kaya karon naluto na po ng atong lumpia. So mo nang tell me you're a Filipino without telling me you're a Filipino. So gibalhin na namo ani so mo ni siya ang newly renovated nga bay sa ang auntie. So ani mi mag-celebrate kay Thanksgiving lagi pud nga nagkatapok og pasalamat nga naka-renovate og bay ni nana chuchu. So mo ni siya ang pamilya no. So nga grabe ka loud jud ning pamilya side sa ang mama. So makaingon gud ko nga kaning awang pagka-loud gagikan jud siya sa ang pamilya 100% sure way bakak-bakak gagikan jud aning pamilyahan. That's it. This is Miss Cynthia. When the oceans rise and thunders roar, our soul with you above the storm.
in quietness and trust. When the oceans rise and thunders roar, our soul with you above the storm. Father, you are king over the flood. I will be still, know you are God. When the oceans rise and thunders roar, our soul with you above the storm. Father, you are king over the flood, and I will be still, know you are God, and I will be still, know you are God, and I will be still, know you are God. Ourselves, give you all the praise for all the blessing you have given us. And I thank you that is my family just multiply and be fruitful. And me and my parents, mama, papa, mga kapatid ko, auntie, nephews and nieces. Ang ayan ka nga pasalamatan, dawata ang among mga pagkain. Feel me a little piece here. Oh, a nice crunch. Wait, I gotta bend it. Ooh. One bite for marshmallow. Eat the one marshmallow. Wow. Wow. Show me, Terika. Show Ayo to me. rin eat the marshmallow. Wow. Yummy. Lamig jamo. Ay, dito ganin kayo. Guys, lagyan natin ng sangki guys yung palasa, papabango at sarap. Malambot, masarap. Tikman natin.